ang mga katawhan aron ipadayag ang pagboto sa mga kandidato nga buot magpapili dili lang sa lokal kundi apil na sa nasyonal nga panggamhanan. Nagpaambit ang Panabawans sa ilahang katungod nga moboto sa mga lider nga angayan magdubala sa syudad sa Panabo alang sa tuig 2025 hangtod 2028. Gikan sa mga kabatan-unan ngadto sa Katigulangan, wala gibati ang kainit ug ang taas nga pila aron makaboto lang. Right man ang ato. Kita man ang mopili sa gusto na mahimong leader. So exercise yun nato kay para madungog nila atong gusto. Tapos okay man karon kay pas ana na resibo, mabasa nimo dito, ma-review nimo ang imong giboto kung mao ba jud ang gawas. Ang pagpili magud nato usahay ang ubang tao pinaagi sa personalidad, ang uban pod nagapili tungod sa plataporma. Ako nagapili ko o exercise gid nako ang katungod sa pagboto tungod kay wala na ilaing chance. Kanang panahon nga after election, bisan pag magranta, magyaw-yaw ta, magreklamo ta, wala na tayo mahimo dira, except kung contribute na lang ta sa pagtabang, pag-ambag og solusyon sa mga problema nato sa katilingban. Pero kung kutob lang ta sa pagreklamo, nga nanay ni daw, wala na tayo mahimo dira. So, kita nga mga botante, mao gini ang atong panahon nga atuag yung pilion kung kinsa tong atong gusto nga suportahan nga makatabang para masulbad ang mga problema sa atong katilingban ug ma-improve pug maayo ang atoang lungsod or ang atoang nasod dito sa Pilipinas. Dapat nato exercise atong rights sa pagboto kay as Filipino naagi tayo rights kung kinsa atong pilion nga mulid sa atoang city diri sa Panabo. Nagpadayag usab sa pagboto sa kahapunan bag-o magsira ang botohan si City Mayor Jose E. Relampagos sa Salvacion Elementary School. Dugang niini, magsirado ang botohan alas 7 sa gabi, pahimangno sa COMELEC Panabo nga musubay sa balaod nga gitakda panahon sa eleksyon aron malampuson kining maipahigayon. Alang sa mga update sa 2025 national and local elections, ilabi na ang pag-ihap sa mga boto. Mamahimo kining lantawon sa Panabo City Information Office Facebook page. Kauban sa camera si Richard Ligtas, kini si Dali Amag nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.